Oktubre ulanon gyud ang lagi ang ulan. Actually, nindot sad na siya nga suggestion, especially if it will fall on a summer season, no? Kanang ting-init. Kay what you will display sa inyuhang mga booth, tourists can actually go and visit the place. Na di sila magproblema kung ulanon, kung bagyuhon, kay ni fall man sa summer nga panahon. Pero wala pa pud ko kabalo sa intricacies nga angay pud nga himay-himayon usap pud sa nila ni governor ug sa tourism team dire sa province. Pero I think that will be a very good idea and a very good suggestion. Kay tungod lagi dili man gud niingon nga nag-celebrate lang ta, nagbaligya sad ta sa atong nagkalain-lain nga mga lugar o mga area. Like nailayhang mo visit og Palaypay Falls, pero sa ingon ani nga panahon dili nindot ang lugar pero dili ka kaayo tingali ma-satisfy tungod kay pag-abot didto mangita kag silungan, layhan kang mopatungod sa falls, ya dili maayo ang panahon. So kung ang panahon ug ang higayon ug ang atong mga kanibitawng mga kaanyag atong ma-display no sa Negros during a season nga ting-init, murag mas maayo kaayo. Atong mga float dili malusaw. Kung mag-parade unya muulan og kalit, ang uban malusaw. Naka-experience ana mi in the previous years nga dili noon ang Pamplona ang nalusaw no, pero luoy kayo kay nag-effort baya ang tanan, nag-effort ang mga lungsod. So kana mga things that they need to take into consideration if pananglitan jud ibalhin og different date. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Capital Report! Nahimong successful ang ato ang showdown, nahimo ang successful ang kinatibuk ang Buglasan Festival. So salamat sa tanang taga Negros Oriental, all the Negroenses for supporting Buglasan Festival, because after all this is our festival. Kung i-congratulate ang tanang katawhan sa Negros Oriental sa ilahang pagsuporta. Sa gikayon ko na mabaarang panahon ang atong pag-preparar, pero nahimo kaning successful kayo. Because festival, Buglasan Festival is not all about politics. Ang Buglasan Festival, let us all unite and celebrate because this is our provincial festa. So nalipay ko sa mga mayors ni participate yun sa showdown sa Buglasan Festival. Very amazing. Lipay kay kung dako sa kinatibukang espasyo sa ako ang kasing-kasing. Ako yung na tagamtam ang kalipay tungod kay grabe ang kahinangop sa katawhan pinaagi sa iyalahang pagsuporta sa Buglasan Festival. Capital Report! Aksyon Balita!